Matod pa sa atong tubag sa Salmo na mura ni siya og reminder natong tanan unsa ganito, kon karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Gihisgutan sad ni sa unang pagbasa sa sulat ngadto sa mga Hebreo nga kinahanglan gyud maminaw ta sa Ginoo kay mapariha unya ta sa mga Israelita nga gikayugtan sa Ginoo ug misaad ang Ginoo nga di gyud sila makasulod sa akong pahulay nganuman kay tig-a sila kasing-kasing bisag nakadungog, nakakita ug nakasinati na sila sa buhat ug tingog sa Ginoo, wa gyud sila musunod, wa mabag-o. Lingi ay mong tupad na kumusta imong heart, tig-a? Na imong heart ba, tig-a ba? Mao man ni ang problema nato. Nya ato pag yung i-accuse ang Ginoo usahay nga, Ginoo, nganong wa man ko nimo paminawa. Daghan man nato moingon ana, wa ko nimo paminawa, wa ko nimo tubaga. Sa tinud-anay, kita maoy hinay maminaw, dili ganahan mo tubag sa Ginoo. Pero ang Ginoo, answer dayon. Tanawa din sa tong ebanghelyo. Niingon ang sanlahon, kung buot ka, maayo ko. Unsa may gibuhat sa Ginoo, tubag dayon. Buot ko, maayo ka. Ayo dayon siya. Pagkaayo na niya, nisulti na sad ang Ginoo, ayaw gid ni ipanabi ha. Ngadto dayos pari, pahiling niya, unya human, paghalad, gituman ba sa tao? Oo. Nanabi hinoon siyag maayo, purti gid niyang panabi, hangtod na lang hinoon nga si Jesus dili na makapasaya-saya sa pag-adto sa lugar nga gusto niyang adtuan kay maggubot naman ang mga tao. Mao na nga kuan kayo no, kanang dako kay ni siya og sana kanang pahinomdom ba nato kitang mga kunuhay nagtuos Ginoo nga kamao kitang maminaw ug mosunod sa instruction sa Ginoo. Kadtong nomdom atong gisgutan asa na sa social media katong nagbugal-bugal sa Ginoo nga MC. Nakabasa man ko og post niya sa ambot og di ba kato AI, usor ba ng AI na ron, nga nangayo siyag nihimo siyag public apology, nangayo siyag pasaylo sa iyang gibugal-bugalan. Gani mura siyag napaluha kay kuan kuno kayo, wa siya kalibutan unsa di ay kuno kangilad sa iyang gisulti nya, luoy kayo ang iyang pamilya kay mura og nauwaw kaayo ang iyang pamilya sa iyang gibuhat ana, nangay siya pasaylo pero human na iya nang nabuhat nya. Mao pag ito'y gipasanginlan karon sa mga tao in a spiritual sphere, mao to'y gipasanginlan nganong nahitabo kining dako kaing sunog, wildfire nga mi kalas o kinabuhi, mi kaon og mga dili mga ordinaryong mga panimalay, apil sa dang ordinaryo, mga balay nga worth tag 20 ngadtos 50, 60 million ang kantidad, ang mga balay $1 million na ha, dili na million pesos gipangaon kayo. Di gyud ba normal? Kaya ang normal nga sunog di man gina makasunog sa dagko kaayong building, di nakasunog kay kanang mga mansions, di nakasunog pero kadtong sunoga asos daghanang mga mansion sila. Apil pagos Mel Gibson, Angelina Jolie,
sila si basta mga sikat nga mga artista, mga celebrities, mga athletes tuwa na nga sunog ang balay. Nyara ba maglisod na sila og pabarog kay nanga-cancel sa dang ilang insurance. Karon sa kunong tuiga before sa sunog, porting daghana ang insurance policy nga na-cancel, basin o wa mabayre. Mao na ron ang mga insurance companies, sige nilang sang pangita og depikto kay na naghanang balay imong bayro nun. Kuan gid ba nag-abot ba? Muna di man tingita mo ingon nga sa ako nang gikaingon di man ginasilot sa Ginoo, pero kani manggong dili nato pagpaminaw sa pulong sa Ginoo mo resulta gyud og kadaot. Mo na ang mga tao nga nagsigig reklamo sa Ginoo dito sa Kamingawan nga wa gyud gani ni appreciate nga gipakaon sila sa Ginoo, giluwas sila sa ilang pagkaulipon dito sa Ehipto, gipalakaw pa sila taliwala sa dagat nga pula. Wa gyud ka appreciate nga sige lang yapog bagulbol, nanungha ang mga bitin nga malagi pangaon sila gipamaak. Nya una pa sad sila nagbasol sa dihang gipamaak na sila sa bitin. Ano bitang maghuwat gid bitaw ta nga nanatay miserable situation o na patamo duol sa Ginoo, bati kay nang batasana. Mo na dinhi sige tagbaligya slat nganuman samtang naa pa moy hayahay nga kahimtang duol na mo sa Ginoo. Kanus naman sad mo duol sa Ginoo nya nasagwa na moy kwarta. Magsige na sa mga Ginoo in taon taga ikog kwarta, pero karong naa pa kay kwarta bisag 100 pesos para sa atong Santo Niño nga activity di jud ka mo palit og slot. Bisag 500 pesos para sa atong tiwas og bayad sa kumbinto, SBF dag di jud ka mo palit. Nya inigabot na sa panahon nga maglisod na kag maayo, Ginoo tabangi in taon ko, Ginoo in taon. Ayaw karon kay nganuman kay kung magsigi kag hatag karon mas mudaghan pa ang grasya nga imong dawatonon, kay ang Ginoo dili man na siya malimot sa iyang gisaad. Unsa may iyang gisaad, bulahan kamong mga manggihatagon kay kamo paghatagan ug sobra pa sa inyong gikinahanglan. Tuo mo ana dili hinaya tuo dili. Beko na be, ato lang ko nung testingan, kinsa ninyo din heron nga karong si manaha mo palit yung slat, tasa kamot. Awa na, hurot-hurot na ning slat na to. Pero wa man mo kaabot katunga, jutay rama mo din pero napagay dili mo palit. Unya, nga naman, kay dili man ta mo tuo dayon sa sugo sa Ginoo. Ang atong gituhuan no, ang atong kaugalingon. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, mga igsuon, pagbantay kamo nga walay usa kaninyo nga magbaton og dautan og dili matinuohon nga kasing-kasing og unya mobiya sa buhi nga Dios. Ang atong kasing-kasing nga dili matinuohon sa Ginoo, mutudlo na nato pagbiya sa Ginoo og pagbuhat sa mga butang dautan. Mao bitaw nga daghan kayong muduol nako, Father, pwede magpa-counseling nako. Sige, schedule hapit kada adlaw na ako'y counseling. Kasagaran yung problema dayon mag-away ang banag asawa, usahay mga anak nga gusto na maghikog kay naglagot sa ilang ginikanan nga wa nay klarong relasyon kay na nagbuwag. Nya ngako ra jong isulti sagdi lang, tao man na kanang imong asawa, kanang imong bana, tao man sad na, kanang imong ginikanan, tao ra sad na. Ayaw kayog focus diha. Asa man kamo focus ang imong relasyon sa Ginoo. Klaruha usa nang imong relasyon sa Ginoo. Na pag-iusahay nga mura in taon ko kuy mis buwangan kay inigabot nako adto man nagtiwas og away ang banag asawa magtinulisukay pa dito sa akong atubangan, ako lang usang pasagdan ikataod-taoran
Hurot na silang sininghagay, binasulay. Ikaw, mangod, ikaw. Ikaw, ikaw. Niingon ko ni mo. Anas akong atubangan. Ako, mga way batasan. Pakauwaw las pari. Pero musabot sa ko nga, inani din yung kinabuhi des minyo. Ni apag inis atubangas pari, mao ni ang ilang sinultihan. Samot na ginigwa na pari nga tanaw. Luoy, ano? Nga inig-ingon ako, duha rabia kabuok ang mugiya nato dinis kalibutan, ang Ginoo ug ang yawa. Kinsa maroy inyong sundon gikan karon, kinsa inyong sundon, ang Ginoo o ang yawa? Oy Ginoo pa diro, Ginoo. Katong imong sinultihan ganiha, kinsa man tong sinultihan, sa Ginoo to o sa yawa? Yawa pa der. Katong imo sa unsa man to? Sa yawa pa der. Padayon ang pananiyo, di na pa der. Sige, pagakos mo, agako din sila. Ibog sa kusahay. Ako na yung bendisyonan. Abot inighuman ato. Kasi binunutay na sa to dito. Simple ra kay ba? Anaon ra nako. Pagpangutana. Kay di man kita gusto giyawa. Sa tinud-anay lang di ta gusto giyawa. Kinsa bagod natoy gusto giyawa? Ilinga imong tupad. Inamigo mo si yawa. Inamigo mo. Wow, o papilion ta Ginoo giyawa, Ginoo gikas kinagamyang bata hangtod sa kinatiguangan, pero nganong permitang mabiktima siyawa kay di ta maminaw sa Ginoo. Gusto ta niya pero di ta maminaw nya. Mas kusog man musulti ang yawa kay kanang Ginoo, musulti na hinay man na siya musulti, kalma man na siya musulti, anhi man sa tong kasing-kasing. Ang yawa na man as imong tupad, mukablit man na nimo. Nyag maghigda ka mo, vibrate man na. Mo kasuway. Usahay gani, dinhi gani, mubagting man gani ng yawa. Mudagan pangadto ang nagdahas yawa. Hello. Oo, nagsimba pa ko. Na taas kay gwaling pari. Apil pag yung libak gamay. O pa mo magwali. Nya isoda is bulsa, balik dayon dire. Naging hapakon. Mas kusog tang maminaw sa yawanon nga mga informasyon, porting singgit sa katong nagrali, kalinaw, kapayapaan, kahiusa, magpasayloay, kay way nasod nga moasinso kung magsigig away labi na gid ang ato mga leaders. Ambot, naminaw baka sila. Akong gibasa ron ang mga comments o ubang mga gipangbuhat, padayo na sad sa ilang, naipipila, sige na sad, padayo na sad, ngita na sad paagi, unsaon gyud nga mulampos gyud ang ilang mga evil ways. Naku, pastilan. Kanus apa ka ta maminaw sa singgit sa Ginoo. Perting daghana karon na diha Santo Niño, siging isas kamot kanamo maluoy kaunta nga kanimo nangilaba. Unya inig humag isas kamot sa may sunod. Mangusi na sad sa anak, manghapak na sa anak, manglatos na sad, manulisok na sa mga kauban, mga silingan. Ang baba nga nagsige ingon, bato balani sa gugma kanamo maluoy kaunta. Di pa gani kagawa sa kural sa Santo Niño Basilica, nang libak nagsugod. Unsa man tong wali atong pari, mo kasabot ato. Nasa to'y pari dito gaduka. Inaana ba? Ana mo kon celebrate. Ayaw na mo ana. Ako kada gid pista Santo Niño kana mga nobina, daghan kay mangutana pader nus aman imong schedule. Ako ngano man ang ganahan mi pader kay di mi magduka. Gihimo lang gyud ko nga unsa man entertainer. May nang imong misa pader kay di mi magduka, wa gyud magduka. Nako sagot tay wa mo adto pa mo sa akong parokya tay agas pang laway dito. Kamo din hindi mo magduka. May gani kay wa ko pamisaha adtong niaging duha ka tuig. 2023 o 2024 wa ko'y misa Santo Niño. Pas kang daghanang magsig-text kari sa sekretary, ambot lang ka dito sa Basilica, wa basta kay magsigig text. Nus amang schedule padersiano, abi nila bagi gihilom-hilom ba ana, ambot mangita masan mo sa akong schedule kay tungod lang gid ana nga di mi magduka.
No, sige, karon tuiga gitagaan kog schedule sa Santo Niño. Ako na ni isulti nyo kapoy, biya ninyo sige reply. Ako na lang isulti. Ang akong schedule karon wa sa novena, masses, wa sad sa fiesta mass, tuwa sa Thanksgiving mass. Ini Kalunes, pizza 20. Karon mang Domingo ang pista, ini ka pizza 20, alas 2 sa hapon. No, ana, may na kay wa nay manimba. Ingon tingali itong taga-pari sa Basilica. Ayaw na ibutang da Padersiano kay maura man na ilang gusto, entertainment. E di tinuod. Tinuod dili. Ako sige kugwali. Nganong sige mamugpakolor ana inyong buhok? Iko ra mga tawa. Kasunod adlaw, Pader, oy, ay lagi labtin ning buhok, Pader. Color is life, baya, Pader. Nganong sige mo kiskis ana inyong kilay? Ana. Ay, lang Father, kilay is beauty ba ya, Father? Sige yun, dipinsahe gina ninyo. Di gid mo maminaw. Hangtod mo sangko na ngadto sa abortion, kay kita lagi magbuot-buot mo sangko na ngadto sa same-sex union, mo sangko na ngadto sa may transparochial no nga mga parishioners na say transgenital organs. Nya may pakana. Kita na nagbuot sa Ginoo. Kita na magbuot, kanus ako mahimong babae, kanus ako mahimong laki, maayo pa ka na. Nakining akong genital organ nga babae, ilisan ko ng genital organ nga laki, kay nasayop ka Ginoo, nasayop kag butang. Ang Ginoo masayop og butang. Kita tingali nasayop og interpret. Dili ang Ginoo mo'y nasayop og butang. Ay, kay God is perfect ba ya? All-knowing ba yang Ginoo? Almighty ba ya ang Ginoo? Masayop siya butang? Ako, daghan naman ko gikaunsilan sad nga kanang mga naay mga disoriented nga mga emotional orientation. Ang ako yung unang isulti, muangkon ba ka nga ang Ginoo all-knowing? Nya, dili siya masayop. God is perfect. Muangkon ba ka? Ug di siya moangkon ako hunongon tanan ning atong istorya. Kay wa man tay common ground. Pero moangkon ka sa kamatuoran nga ang Ginoo is all-knowing and perfect, then we can proceed. Kana may pinakauna. Nganong kinsa man tang mangoreksyon sa Ginoo? Kinsa man tang nga maoy mo diktar sa Ginoo? Kinsa man tang moingon Ginoo nganong wa ko nimo tubaga? Nganong wa ko nimo ayuha, nga ang Ginoo man tay mo ingon nganong wa ko nimo paminawa, nganong wa ko nimo sunda, gigiyahan ti ka padong sa kaayuhan, nganong anha magyud ka moambak anang nga ang kayo, moambak magyud ka anang agianan nga daghan kay kadaot, magpailad magyud ka anang mga tao nga magsigig diktar nimo sa mga yawanong buhat, korupsyon, pangwarta, gahom. Nahangtod na lang inig panahon sa eleksyon, siging binayranay, siging ginastuay anang kwartang milyon, bilyon. Unsa man ining atong eleksyon? Unsa man pinalitay, ginastuhay? Nganong magkinahanglan man gyud ang mga politicians og dako kaing budget? To the point nga mangurakot na lang gyud sila. Unya ra bagi unay-unay lang ta kay ang kurakoton ang ato rasang kwarta hangtod nga wa na tay kwarta mangutang nag trillions of dollars or trillions of pesos ipuno-puno aning atong utang nga 16 trillion na kuno ang atong utang karon isayunan kag bayad anang 16 trillion nya das mga bata mga 119 million ra kunutang mga Filipinos unsaon na nimo pagbayad? Ang kada Filipino mag-average og 130,000 kada usa. Kabayad ka taana. Tungod lang gid anang gastos eleksyon, gastos sa pagprotektar anang ilang gahom kanang ilang dihang dynasty, political dynasty. Nga mura na kog nasuko noon. Maminaw tas Ginoo ha. Sige, lingay mong tupad. Ingna sugod karon sabat nako. Ang di mo sabat, yawan on. So good karon. Maminaw na gyud ko ni Lord.